Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Paikata ang ating buhay. Bago ta karon nakatinimbang. Mga kaigalan ug mga kaigsuonan, kumusta kaninyong tanan? Sa ngalan sa pagtulon-ang PBCM, amo na sab kamong pagadapiton sa pagpamati sa kataknang tulumanon, mga langitnong lamdag sa kinabuhi nga mao'y makapaghatod sa tawo ngadto sa kaluwasan. O kini inyong alagad sa kangina ni Evangelista Brother Hermogenes Macarayo, mga panghinaot nga nakapagpaluna na kamustagstag sa inyong mga lingkuranan o usab sa inyong tagtag sa ka mga radio sets aron sa ingon yana. O inyo magamit sa pagpamati higayon na karon sa pagtuon sa mga kamaturan na puro lamang mga nakasulat sa Biblia o kung may mga basahon man nga mga referensya nga among pagabasahon kana dili ron supakon ang Biblia. O kini nga tulumanon padayon nga inyong patalingugan dinhi sa Power Radio matag Domingo kita sa gabi, magsugod alas 7 mulungtad hangtod sa alas 8 sa gabi. O sa Radyo Ultra mabati usab magsugod sa alas 10 mulungtad hangtod sa alas 11 sa kabuntagon, o ginguman sa Teleradyo RPN mabati usab o makita magsugod ka na alas 12 hangtod alas 1 sa kahaponon, o sa alas 5 sa hapon mabalik usab paingon sa alas 6 kahaponon. O sa Waikurat Radio FM sa Balingasag mabati usab ang programa Mga Langitnong Lamdag sa Kinabuhi. O sa tanan nga mga radio station diri sa Mindanao ug sa Visayas area, aduna na kitay 23 ka mga radio station. O nini higayon na karon, ikauban pa natong uban pa ka mga ministro. Sa gihapon, mga igsoon, karon makig-uban kaninyo Evangelista Brother Hernaldo Pipi. Akong mainiton nga mga pagpanimbaya sa tanan nga mga nagpaminaw karon. Nang una sa atong Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio uban sa iyang kapikas Madam Gaga sa iyang pamilya. Maayong gabi, mayong pagpaminaw og sa tanan nga mga nagpaminaw karon sa PBCM compound. Salamat sa makanunayon ninyong pagsuporta og usab ang mga nagsunod nato sa Facebook ug sa YouTube, walay puas. Sa gihapon, salamat usab og sa tanan nga mga sponsors nining maong tulumanon. Salamat sa inyong kanunay nga mga pagtabang, suporta. Pinaagi ninyo nagpadayon kami. Og aron sa pagpadayon, ihatag ko kamo sa kauban nga igsoon magpaila. Kumusta kaninyo, mga higalan, mga igsunan? Inyong alagad sa kanginan, Evangelista Brother Jisrael Macarayo, nga mo'y usa nga makiguban ninyo takna. Aron sa pagpadayon, mga kaigsunan, ibalik ko kamo kang Hermogenes Macarayo sa pagisgot sa tema. Mini higayon na karon, mga kaigalan ug mga kaigsuonan, ang tema nga atong pagaisgutan ang kabahin mahitungod sa pagpadayon lang gyapon nato sa pagtubag sa mga isyu ni Mitchell Bendillo. Tungod kay sa ato nang gikaingon, kung kanus aman nga kanunay siya maghisgot sa pagtulon ang PBCM og sa atong magtutudlo og kanato nga mga ministro sa pagtulon ang PBCM bunga sa iyang pagsigig kuhit diri sa atoa nga mga taki siya, walay puas pod ang atong pagtubag sa mga gipangsulti ni Mitchell Bendillo. Pero dili nato nakalikayan nga no, bisan pa sa unang kapanahonan, panahon sa mga apostoles sa atong Ginoong Kristo. Kay kung niadtong panahon na aduna pa ilang mga radio station sa unang panahon, ang mga apostoles mosulod to sila radio station. Aron lang sa pagwali sa atong Ginoong Kristo, bisan pa sa pagpanubag, ug bisan pa sa pagpakigdebate, pakiglantugi. Ngano, sa balaang kasulatan mo nang kung atong ibase sa ilang mga pagpamatuod sa atong Ginoong Kristo sa unang panahon, bisan pa sa mga lantugi nga mahitabo, naa ra gyud sila sa usay sa sinagoga mahitabo, usay dito sa dalan tabuan, mao ra na ang naa sa panahon sa mga apostoles. Kay kung doon na pa'y mga television o radio station sa una, aw ni sulod to sila aron makigtinubagay sa ilang kontra. Naa ba sa balaang kasulatan nga sa panahon sa mga apostoles sa atong Ginoong Kristo, Brad Hernan, nga gibuhat gyud nila sama ni Apostol Pablo ang pakiglantugi? Na, Brad Makarayo, basahon ta lamang ang Buhat kapitulo 17 bersikulo 1 hangtod sa 4 ang atong pagabasahon, mao kini ang atong matagad. Og sa hingagianan nila ang Amphipolis ug ang Apolonia, sila nahiabot sa Tesalonica, diin didto ang usa ka sinagoga sa mga Hudiyo. Og sumala sa iyang nabatasan, si Pablo misulod niini. Og sulod sa 3 ka semana siya nakiglantugi kanila pinasikad sa kasulatan nga nagsaysay niini og nagpamatuod pinaagi niini nga kinahanglan gayud si Kristo magantos ug mabanhaw ug gikan sa mga patay, og siya mingon, "Kining Hesus nga akong ginamantala kaninyo mao ang Kristo." 4 Og ang uban kanila mituo og miingon kang Pablo ug Silas maingon man ang kapid-an sa mga masimbahong Gresyanon ug ang daghan sa mga inilang kababaynan. Ah, busa, sa panahon sa mga apostoles, si Pablo misulod sa sinagoga. Kay kung doon na pa'y mga radio station sa una, si Pablo nisulod sa radio station, sa telebisyon, og pinasikat sa kasulatan siya nakiglantugi. Wala may mga radio station sa unang panahon, busa sa binakbakay nila sa ilang mga kontra sa unang panahon, diha ra gyud sinagoga, sa mga kabalay-balayan, sa tabuan. Kanang giingon nato nga bisan diha sa tabuan akto sa dalanon. Naa ba gyud, Brad Jisrael, nga gibuhat na ni apostol nga si Pablo? Daw na. Niya atong mabasa diri sa Buhat kapitulo 17 bersikulo 16 lapos na ngadto sa 19 gingon. Ug samtang si Pablo nagpaabot kanila ngadto sa Atenas, ang iyang espiritu sa sulod niya nahagit sa pagkasuko sa iyang pagkakita nga ang syudad napuno sa mga larawan. Tungod niini, sa sulod sa sinagoga iyang gipakiglantugi ang mga Hudiyo ug mga taong masimbahon, ug didto sa tabuan adlaw-adlaw iyang tabuan iyang gikalantugi ang uban kanila nga iyang gikahibalag ug iyang gikaasdang ang pipila sa mga pilosopo, mga Epikuryo, mga Estoiko, ug may nangutana nga nag-ingon, "Unsa man kahay buot isulti niining taong tigpamunit og kahibalo?" Ang uban na nag-ingon, "Kini siya daw usa ka tigmantalag Dios nga dumuluong. Kay iya man ugod nga gimantala si Jesus og ang pagkabanhaw." 19 gingon. Ug Bisan ilang diha lang takutob sa bersikulo 18. Otso. Ang giingon sa balaang kasulatan nga naa diha nga gipakiglantugi ni Pablo ang mga tao nga mga pilosopo, mga Epikuryo, mga Estoiko. Unya naa diha nga mga pilosopo nga mga tao. Busa naa na pud to, apil na pud to na ang pagka mutamay sa unang panahon, sa ilang kapanahonan naa to mahitabo ang lantugi. Busa kung kato sa unang panahon, moadto gito ang rumbo nila unang-una, radio station gid ang ilahang rumbo, kay ngano man aduna pa mga radio station sa unang panahon, pero kay wala may mga radio station sa unang panahon, mao na nga ang ilang gibuhat sa ilang kapanahonan mao ra gyud ang didto sa mga dalanon, tabuan, didto sa sinagoga, naa ang mahitabong lantugi sa kapanahonan sa atong Ginoong Kristo. Ato lang gikuha na nga mga kasaysayan sa panahon sa atong Ginoong Kristo. Kay kung doon na pa'y mga telebisyon lagi, usbo na mo, ug radio station sa unang panahon, tuwa na sila nagwali dito, bisan pa sa lantugi, on air na sa radio station, naa sila makita sa mga televiewers kung naa may television sa unang panahon. Pero kay wala man, inana lang ang plastada nga atong mabasa sa kasaysayan sa ilang mga pagpamatuod sa unang panahon. Bisan pa sa natad sa lantugi. Kay sa una sa panahon sa mga apostoles, doon na sila mga nilumpagay sa rason sa una. Unsay prueba na kung atong susyon sa Biblia, Brad Israel? Pabor naman nimo ang Biblia. Niya atong basahon dire, Brad Makarayo, sa Kaduhang Korinto kapitulo 10 bersikulo 3 lapos tangadto sa 5 gingon. Kay bisan tuod kami na nagawi dinhi sa lawas, kami wala magpakigubat pinasubay sa unod. Kay ang mga hinigiban sa among pagkigubat dili man mga hinigiban sa unod, kundili tungod sa Dios makagagahom kini sa paglumpag sa mga kuta. Ginalumpag namo ang mga pangatarungan ug ang mga mapahitas-ong babag nga nagaali batok sa kahibalo sa Dios, o ginabihag namo ang tanang pangunahuna aron kini magmasinabtanon kang Kristo. Busa sa ilang pagpamatuod sa panahon sa atong Ginoong Kristo, dunay mga nilumpagay sa rason nga ilang gibuhat sa una. Ang naa sa pagpamatuod nga gigamit nga hinigiban sa mga apostoles, mao ra gyud nga lumpago nila ang mga katarungan sa ilang ikalantugi sa unang panahon. Nilumpagay dito sa ubang translation, giunsa na pagsulti, Brad Hernan, ang gibasa ni Brad Israel sa ikaduhang Korinto 10, 3 ug 5? Basahon ta, Brad Makarayo, ang sitas sa maura gihapon, pero diri ta mobasa sa Kristohanong katilingban nga Biblia sa mao lamang gihapon nga sitas. Mao kini atong matagad, mga igsoon. Bisag nagkinabuhi ko sa ingon, dili ko makigbisog alang ini. Ang among hinagiban dili tawhanon, apan salamat sa Dios gamhanan alang sa paguba og mga kuta, moguba mig mga katarungan og mapahitas-ong huna-huna nga supak sa kahibalo sa Dios. Mao ang ilang gubon, among gipugos ang tanang panabot sa pagsunod ni Kristo. Oh, busa sa unang panahon diha sa ilang pagpamatuod sa atong Ginoong Kristo, gilumpag nila ang mga katarungan sa ilang mga kaatbang. Matod pa sa gibasa ni Brad Hernan karon diha sa Biblia ang Kristohanong katilingban, giingon na mangguba mig rason. Sa ato pa, rason ilang gubaon sa unang panahon, panahon sa mga apostoles, ginubanay dito. Grabing binakbakay des rason sa unang panahon. Kay kung naa palagi radio station sa una, Ug mga television sa ire mabati to sa mga televiewers, masaksihan nila o bisan pa sa Facebook, makita nila to sa YouTube ug naanin ni karong kini karon nga atong gipangsudlan karon mga radio station unya live ta sa Facebook, ingon ana nga sistema. So kana siya nga mga naa karon nga atong nasudlan na sa panahon sa mga apostoles sa unang panahon. Pero kay wala man, mo na nga ang atong mabasa mao ra gyud na, pero ang atong gikuhang kasaysayan, doon na diay mga gipang ilang pakigbisog sa una, nilumpagay, ginubanay sa rason sa atong nabasa sa Biblia. Mao na nga ang namao kaniadto mamao ugma. Mao bitaw nang giingon, unsay gisulat sa Biblia, Brad Israel, atong ibasikan sa Biblia? Niya atong mabasa diri sa nakasulat sa Ecclesiastes kapitulo 1 bersikulo 9, gingon ang namao kaniadto mamaugma ug ang nahimo kaniadto pagahimuon manugma ug walay bag-ong butang ilalom sa adlaw. Busa ang nahitabo day kuno sa una, mahitabo man ugma. Ang mamao man ugma. Sa ato pa, kunaa sa ilang panahon sa una nga linantugiay, nilumpagay sa rason, ha? Ginubanay sa rason sa unang panahon, mao gyapon na giingon mamao ugma. Busa nining panahon karon, dili nato malikayan dunagi nilumpagay sa rason. Pero ngano man nga ang PBCM duna may pakigbisog pod? Unya ngano man nga adunay gibuhat po namo nga pagpanubag? Tungod kay dili lagi malikayan. Duna gyud mga tawo nga ingon ni ana gyud nga sistema gyud nga plastada nga nakasulat sa balaang kasulatan. Be aton tan-awon kuno sa balaang kasulatan, Brad Hernan. Naa bagyoy giingon sa Biblia di ay nga mga tao gyud di ay nga makigbatok batok sa Espiritu Santo, Brad Hernan, kung atong susyon nakasulat sa Biblia? Na Brad Makarayo, basahon ta ang Epeso kapitulo 4 bersikulo 30 ang atong pagkabasahon. Ayaw ninyo pagsakita ang Espiritu Santo sa Dios ni kinsa gikatimrihan kamo alang sa adlaw sa pagtubos. Ato nang gibasa tungod kay moingon sila, Mayos Bindilyo, kamo unsa may inyong rason nga naa puro mo gamit mo na mo salmot mo slantugi? Ay nani nga sistema. Amo sang giplastar. Doon na bagay mga mubatok sa Espiritu Santo, doon na bagay mo sakit na sa gibasa na ah. Sa balaang kasulatan gawas nga ayaw pagsakitan ni Espiritu Santo sa Dios ni kinsa gitimbrihan kamo alang sa adlas pagtubos, dito sa gibasa ni Brad Hernan kaganiya sa Efeso 4:30. Sa ubang bahin sa balaang kasulatan, doon na bagi makigbatok sa Espiritu Santo, Brad Israel, kung atong susyon na nakasulat sa Biblia? Do na, niya atong mabasa diri sa nakasulat sa Buhat kapitulo 7 bersikulo 51, gingon, kamong mga tikig og liog ug mga walay sirkunsisyon sa kasing-kasing ug sa mga igdulongog, kanunay gayod kamong nakigbatok sa Espiritu Santo maingon sa gibuhat sa inyong mga ginikanan, mao man usab ang inyong ginabuhat. Busa doon na gyud ay makigbatok sa Espiritu Santo. Mao na nga sa bahin sa Espiritu Santo dunay musakit, dunay makigbatok sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. May mga tao pong himuong kasangkapanon nga magwali pod sa balita sa Espiritu Santo. Unsay prueba, Brad Hernan? Unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 12 ang atong pagabasahon. Og kanila gipadayag nga dili sa ilang kagalingon kun dili kaninyo na nag-alagad sila diha sa mga butang nga karon gikapahibalo na kaninyo pinaagi sa mga tawo nga nagawali sa maayong balita pinaagi sa Espiritu Santo nga pinadala gikan sa langit, mga butang nga niini ang mga manulunda nangandoy sa pagsudong. Busa doon na day mga taong himuong kasangkapanon nga magwali sa balita sa Espiritu Santo. Kisay katumanan, Brad Hernan, sa mga taong nagwali sa Espiritu Santo? Mga PBCA minister ka na, Brad Makarayo. Busa mga ministro sa PBCM ang nagwali sa Espiritu Santo. Mao na nga doon na gyoy bahin nga gisulat sa balaang kasulatan may mga tao nga magwali sa Espiritu Santo. Mao na ang mga ministro sa PBCM ang stand naa sa pagwali sa Espiritu Santo. Busa, ang pagtulon ng PBCM gitukod ni Master 1967 na rehistro 1971. Naglawig ang PBCM sukad sa pagtukod ni Master 1967 na rehistro 1971 hangtod karon. Sa atong ang pagtulon ang PBCM naglawig na. Luyo sa mga pagsupak sa mga dili magtotoo. Luyo sa mga pag-BIBI, sa mga dili magtotoo. Pero katungod na sa mga dili mga magtotoo, natural nga mubuhi sila. Ngano man og mga pag-BIBI, sama ning kaatbang namo, si Mitchell Bendillo, iyang katungod na. Busa sa among pagpamatuod, sa dapit sa Espiritu Santo, dunay nituo, doon na po'y wala. Mo ina naman na nga sistema. Kay bisan pa sa nagkalain-lain, bisan pa kang kining kang Bindilyo, unang-una, tanan ba nakabig ni Bindilyo? Dili. Naay nituo, napoy wala. Ang dili mo to motong mubuhi gyud sila nga moingon dili na tinuod kana siya, piki na mao gyapon na karon luyo sa among pagwali sa Espiritu Santo naay nituo, kay kung wala pay nituo, walay mga ministro. Og kung pananglitan walay mga ministro, ah? Nga nagwali sa radio station kay wala may ikabayad sa radio station. Pero nga nakasulod man mi tungod kay dunay gibayad. Asa gikan? Sa mga membro, sa mga kaubanan nga nagtuo na sa dapit sa Espiritu Santo. Kana ang prueba nga ang PBCM duna gyud nang to, duna gyud mga daghang nito. O, ingon ana nga sistema. Pero duna po'y dili mo to, sama ni karon. Ning among katbang. Ya, ipabati na namo. Unsay giingon niya luyo sa among pagwali bisan naa diha nga magwali sa Espiritu Santo, natural gina nga duna po'y mudawat, duna gid po'y dili. Ang dili modawat usa ni nga maoy gi irason niya oh. Ako, ato sa inyo na Espiritu Santo anak ni Christine sa dagok og ni Abilino. Mga igsoon. Ha? Ah. Ah, tuwa na, nagkatawa na. Ako? Mutuo ko anang Tomas Eugenio? Na mo na siya, katawa na siya. Mo to'y rason sa dili mo tuo. Unya kay naa lagi siya lagi sa posisyon sa pagkapastor, amo na siya nga makdakikingkwentro siya sa ire. Sa mga tikalbong lang agis rason. Ha? Nya, karon kay niingon man siya, ako mutuo ko, nganong dili man siya mutuo? Nya, unsa day iyang rason? Ingon dahil siya, oh, paminawan ta. Nya, atong paminawan ang iyang gisulti dinhi sa iyang programa. Nya, nganong dili siya mutuo? Nya, oh. Kaya nga, mao na ilang rason nganong ilang depensahan ito mas Eugenio Senior nga ilang Diyos Espiritu Santo piki. Bilang sa piki lang dyan na. Ako ni nga right. Natay freedom of religion. Ano nga, yung mga tao na ba't mga suko? Di ba? Kamu bitaw Bisan pa lagi hotdon lagi nimo imong programa lagi pagkatawag ikas pagsugod pa in paghuman, way problema na. Ano masuko man mi? Ang amo mang gilantaw di ang imo mang tenor sa imong sinultihan, ang imo mang topic. Unsay unog sa imong topic ba? Mao man aron, nagaingon ka nga matod pa nimo, di ka motuo. Wa man kapugsa ug motuo kag dili. Ha? Ngano sa imong pagwali kapugso nimong tao? Unya human nimo gwali, daghang nang text nimo nga mudawat na kay nakaduog sa imong wali. Ayaw raw. Ha? Unya mo ingon ka karon, piki. Hoy, mato pa na nimo. Ako ning right. Doon ako'y katungo, datay freedom. Ang freedom do, doon na gidala nas nagkalain-laing baruganan do. Ha? Ang PBCM doon na gyapon ana. Nagdala gyapon ana. Ang ubang mga baruganan nga imong gipang-atake, nagdala gyapon sila og freedom. Ngano ikaw ray na freedom? Ha? Kung gamiton nimo ang freedom, depende na. Kung gamiton nimo ang freedom sa pagtagawtaw, ang pwede ang imong magkaatma mo gamit pog freedom. Nalatid na sa Philippine Constitution sa Bill of Rights Article 3, Section 4, Section 5. Karon, og imong gamiton na ang freedom nimo, tuon kay di ka motuo. O gamiton pa na akong freedom. Ako motuo ko nga ikaw tinuod nga sinugo. Ug moingon po kung piki ka. Akong right pod. Ah, na, tanawa. O nagkauntiron ka. O niya, unsay nakuha mo? Anang giingon nimo, ako ning right, ako ning katungod, natural kay mo nang gamiton, kay di ba ka magtotoo? Pastilan. Mo na giingon lagi og harap-harapan lagi nangandoy ra ba kag debate pastilan. Ug mao lagi ni ay sos lampa na, lampaso ging agi lagi. Niya pa. Ha? Niya pa oh. Paminawan ta. Unya naningil siya. Mao day na nga, di siya ako motuo ko. Piki ba nga Espiritu Santo? Ngano man? Asa niya gikuha? Tuod ani oh. Naningil siya. Kay litra por litra ang iyang gusto. Niya, sugalan na mo ni siya sa litra por litra karon sa iyang sayad karon. Tanaw tag makapamatod, mahilang ni maningil tawana pero iyang side matay makapamatuon ni di gyud. Niya, atong paminawan niya oh. Mo ni ang usa nga di siya motuo niya, wa man ni pugsa. Niya oh. Kadto sa tanan nga mga misyonaryo misyonarya, ang mga miyembro, mga panahon sa misyon signed by Divine Master Tomas Eugenio. Sa iyang pahina? Uno, Ono, sa iya. Tuod kay ang Espiritu Santo nga katumanan mao si Master. Magatudlo man sa tanang mga butang matud pa ni Kristo, dili ang imo talaw ang tao nini. Kinsa nagtudlo nga ang Espiritu Santo ang si Master nga katumanan? Kinsa nagtudlo? Sa iyang kasabi, kinsa nagtudlo, Sister Catherine? Kristo. Si Kristo! Bakit tinuod? Asa man bersikulohan nga ningon si Kristo itaon ang katumanan sa Espiritu Santo si Tomas Eugenio, Senior nga natawo kay nagkilanak ni Crescencia. Mao na. Bisag di ala kutob. Ang iya di ang rason piki. Kay way mabasa Tomas Eugenius Biblia kumuna na do dekada 60, 70 pa na, 80, 90, gisagumak na nas paningil do sa mga musupak sa PBCM do. Ha? Pero sa imong side, ato kanilang taon karon makapamatuod ka ba? Di man ni imong prinsipyo pag dili mabasa sa Biblia litra por litra bakak. Tanawon ta. Oh, tanawon ta ni Ron. Oh, sige, ato sang hinahinayon ni pagsipong. Unsa pa dayon giingon dayon niya? Ha? Ingon dayon siya diri pagsulti oh. Niya. Atong paminawan niya. Oh. Bukton sa mga bakak na Akong bakak! Ano ba? Muna nang nanambag na dayon siya. Ay mo tuo kay ang wali mas PBCM mo di niya patuohan. Wala pugnan nimo do. Gikas pagsupak nimo atong kanus aka nang atake sa PBCM. Ngayon ni daghan ang mga registrasyon. Niya naminaw nimo do. Ayaw. Ha? Klaro ha ba? Pagklaro ba? Pagklaro do. Stilan. Ha? Pinaw padayon na ta. Tapos mo nga sa Biblia na lahi magtiayon magminyo niya ang iyang anak. Espiritu Santo, kung Espiritu Santo isuot sa buhat ng iya. Ah, okay. Nana, mao day ni. Asa magud mabasa sa Biblia? Nga Espiritu Santo na amahan na inahan. Kay mao na iyang paninglom litra por litra lagi. Pag di mabasa Tomas Eugenio, nagingos Kristo nga ang Espiritu Santo mao si Tomas Eugenio kana gi ipabasa. Pag dili mabasa, yun siya, bakakun. Ha, bakakun kuno mi tanaw ang taniron. Sa side nimo, may ra ba ka maningil pero sa imong kaugalingon di ra ba ka makasagang. Piti ra bang agi ra ba nimo, kami ra ba mo counter nimo? Ha? Og sa 12 pares pa ni, bunal uno, counter uno. Dito sa counter na, dabi kay pagbunal mo, sagang mi, counter uno, piti mang agi nimo. Ngano man, tanaw tay, papition ta ni ron. Papition ta ni abot unahan ron. Tanawon ta niya. Oh, ingon dayon siya nga matod pa na niya. Ingon dayon siya, ang gibuhat sa mga ministro sa PBCM, ang di mabasa, himuong husto. Ang mabasa, himuong sayop niya. Atong paminawan ang iyang gi sulti niya. Ato ning tagsa-tagsaon pagpabati kay dinhi taron mo pasukad unsa di ay ni ang iyang gi pangyawyaw niya. Ibasaha ang inyong sakto! Ah, nugo pa. Basa ang inyong sakto. Na paminawan ta. Pagkaluoy, huwag masupalpal ang doktrina, himuong sayop ang mabasa. Ha? Basta gani mabasa, himuong sayop. Ang dili mabasa o hindi para husto. Ah, diha na ta kutob. Ah, katao Indonesia pagkaluoy. Kaya yan ang gusto day ang mabasa, mao to'y tinuod. Unya ang dili mabasa mao ginay tinuod. Unya kami day kuno ang gingon day niya imbes hinuon mabasa, himuong sayop ug ang dili mabasa, himuong husto. Mao na yang prinsipyo. Do og debate pa ni ti kalbong agi. Prangkan lang nga pagkaistorya. Sa imo lang bahindaan og debatihan, kwestiyonon kas imong kaugalingon og mabasa ba sigurado pulok-pulok agi nimo. Mo ni lagi nako. Bunal nimo uno, sagang na mo uno, counter uno, piti ang agi lagi nimo. Ngano man? Ha? Gusto ka? Mati. Ato na nang paminawa pag abot sa unahan ato ni karonga. Niya. Unsay gisulti ni Bodo sa imong kaugalingon? Di ba gihulog nimong piki si Master? Unsa imong rason? Ang imong rason paminawi ha? Paminawi. Tanawon ta. Kay nagpamatuod ra ba kang genuine ka? Ha? Masing nakalimot ka. Unya sa imong pagpamatuod, unya makapanghimatuod ka na ani og paninglan ka ani karon be. Kay niingon siya, ang mabasa himuong dili tinuod. Ang dili mabasa himuong tinuod. Sa ato pa kana yung mabasa ha, muna'y tinuod. Paminawan na to. Kini oh. Sa panalitan kini. Ang akong dagway tapat siyang master. Na? Nagpasilpi man kung duha God. Na? Nagpasilpi man duha. Wala ninyo makita mga kaigsuonan nga murag mas powerful pa ko silang master. Ah, to ana. Na, powerful ko no. O niya, nara. Atong ikarga tong powerful. Tanaw tanig, i-promote nga computing. tanaw tanig powerful ba ni tinuod ron? Ha? Niya. So, paila na kung i-promote nga kompetensya sa ilang Diyos Espiritu Santo. Na? Pero, Gwapo ang ilang Diyos Espiritu Santo, nakaingon ka ko. Pero ang binuhatan, questionable. No? Yung ganito, Boss tagkadiot kanang questionable, tan-awon ta raw kinsay questionable karon sa sinultihan lang daan, tan-awon ta. Di ba baka ang agyan eh. Nga naman, kamo ra ni nahibalo, ug ako, katurang nag-fix na ako diri, o nahibalo, pagka-questionable diya ng Espiritu Santo nga nakapandin na ako nga sa ilang ipakita nga video. Nindot siya na ito na mga points sa PDCM, I like it. No? Ganahan ko. Itapad ang akong hulagway sa ilang Diyos Espiritu Santong piki. Sa ato pa, ako'y ginuwin. Ah, di ba? Ah, tan-awa, siya kuno'y genuine, si Master kuno piki. Do! Pamatud-i ang imong pagka-genuine kay pamatud-an mo ang imong pagkapiki. Matod ka! Si Master Piki kay di mabasa sa Biblia ang Espiritu Santo Tomas Wenyo, nag-ingos Kristo. Nagpamatuod naman ka karong genuine ka. Ang pangutana, mabasa sa Biblia do dili. Natanawa lagi. Mabasa man genuine ka dili. Asa nimo nagikuha? Biblia dili. Na. Tanawa ha. Unsay giingon nimo ang mabasa sa Biblia himuong dili tinuod? Unya ang dili mabasa himuong tinuod. Karon kay nagpamatuod man kang genuine ka, kapamatud-an nimo sa Biblia. Akos magkadipo-dipong agi nimo. Na, tanawa. Mo lagi na. Karon kung di ka kapamatuod sa Biblia gikan og mas Domingo pagtubag. Sunod Domingo ha tubaga. Pamatud eh. Naa diha sa Biblia. Asa nimo gipasikat imong pagka genuine sa Biblia? Pagklaro ba? Na, tanawa. Mo na giingon lagi ang gibuhat mo amo ra pong ibalik nimo. Ha? Mo na giingon namo bunal ni mo uno, sagang na mo uno, counter uno, piti ang agi nimo. Tanawa gani pag counter na mo. Masagang nimo ni. Pamatod ko no. Pamatod eh. Pamatod eh. Nga ikaw genuine. Based sa Biblia, pamatod eh, kapamatod ka. Unyag moingon po ko karon. Ang mabasa himuong dili tinuod. Ang dili mabasa himuong tinuod. Unya ang imong pagka-genuine nabasa na tinuod. Ada tanawa. Mo na giingon lagi ang gibuhat mo mobalik sa kaugalingon mong ulo. Unsay prueba na Brad Hernan kung atong sosyo nakasulat sa Biblia? Na Brad Makarayo, Abdias kapitulo 1 bersikulo 15 ang atong pagabasahon. Kay sa adlaw ni Jehova, haduol man sa ibabaw sa tanang mga nasod ingon sa imong gibuhat, kanimo pagabuhaton kini ang imong gibuhat magabalik sa imong kaugalingong ulo. Naagid sa Biblia nga doon nagi mga tao nga mobalik sa iyang kaugalingon ra ang iyang gibuhat. Mo na giingon ang dapat nimong buhaton usa gani ka mokuwit sa mga ministros PBCM lagi Bindilyo. Tan-awa sa hinuktok makadaghan. Magbantay ka ba sa imong pinulungan basin unya og kanus aka masayop. May lokapan no kas imo masinultihan. Ha? Uwaw na hinong kay paminaos iri. Na bas bala ang kasulatan na Brad Israel? Na, niya itong mabasa diri sa Biblia ang Katoliko nga adunay pag-imprimatur ni Julio Carina Rosales ug gipanagusahan sa mga scholar ug Protestante sa Biblia. Sa Sirach kapitulo 28 bersikulo 25 ug 26 giingon busa sa samang pagmatngon, pagbantay sa imong isulti, timbang-timbanga ang matag pulong ug pag-andam og usa ka kandado alang sa imong baba. Tingali adunay usa ka tawo nga naghulat ano sa ikaw masayop ug kun dili ikaw magbantay mayusaw kamo ikaw sa kagalingon nimo mga pulong ug mahiluka pa diya sa tubangan niya. Oh, doon na gid ay mga tao di ay nga sa iyang pulong diha ra pod siya mao'y makapahilukapan niya sa iyang panahon pang Pablo lumpag na. Panahon pa ni Apostol Pablo guba ng rason, mangguba may rason. Na. Niya do sa imong kaugalingon makapamatuod ka? Nga kanang mabasa nga ikaw genuine, nagpamatuod pa ka. Kasi Master Peke, di ano yung magipasukan kay may mabasa Tomas Winios Biblia Espiritu Santo. Ikaw nabasa genuine, Mitchell Bendilio naa wala. Asa gipasukan Biblia dili. Mayo lang ka maningil da. Pero sa imong kaugalingon mo lagi na. Unya moingon ka magkadipo-dipo mi. Hoy, pagklaro ba? Unsay gisulti nimo namo? Niya paminaw. Ha? Unsay gisulti nimo sa amo ha? Paminawan na to. Oh, niya oh. Imo na nga gihatagan pagtagad, tanawa gud sila igsuon karon. Di ba nagkadipo-dipo na? Mao na giingon sa isi. Ah, diya na ta. Unsay gisulti niya? Tanawa sila karon kami may gipasabot nakadipo-dipo na. Napay magkadipo-dipo nagkapangasi ang isyo, ang rason? Unya, ang may tabo ra ba mo angal ra ba ka? Ang imo ra ba mato pa nimo? Gamay ra ang imo, amo daghan. Huruton ang usa ka oras gikan pagsugod hangtod paghuman. Niya, paminawan ta. Ha, muangal lamang gani ka. Kay ang imong giingon gamay ra imo, eh, imo ni daghanon ang imo. Kung gusto ka. Niya, paminawi oh. Ang imong rason. Ako sa tagaan o gamay nga pagtubang. Ay, kagamay ba na dako ah. Oh, Kaya sa ato na friend sa PCCM nagko. Kaya ako tibuok oras. Ginamang yun pa mga kaigsuonan kita. Oh, di arat ako to. Oh, na, tanawa. Unsay giingon niya? Gamay rang ako ah, ang sa atong friends nga mga PBCM. Mato pa na niya daghan. Okay. Gikan sa pagsugod hangtod paghuman halos mahurot ang oras natural. Kay daghan ang gipangyaw-yaw mo among tubagon. Unya nganong gamayon ra man nimo? Nahibalo ka na nga gikas pagsugod hangtod paghuman. Imong tingog among gibabati. Ngano di ba ka mo-counter? Ha? Kaayo no, kami lugar makapabati, mabuhat na mo, ikaw dili? Ay, kay di, gyud di mo kaya. O saan na pala yung rason? Magpanagana ra magag Domingo na. Magpanagana Domingo na ning kaatbang na mo. Unsay prueba? Maingon ang mga nagsunod. Tinuod bago nagisultis mga ministro sa BCM? Paminawan ta lang ni. Paminawan ta lang ning gamay ra kuno iya ha. Nganong gamay ra? Natural. Magpanghadlok ka na mga nig Domingo na. Unsay prueba? Ha, di man na kinapayas. Unsay prueba? Nga kining among kaatbang maglantaw na nis adlaw oy Domingo na sad sunod. Unya ngano di Domingo na pud sunod? Ngano hadlok kag latipak ang agi? Diya paminawan ta. Diya oh. Atong paminawan nga ang iya adi maglantaw. Kung naglantaw sa adlaw igpapahulay, kini pong tawhana naglantaw Domingo. Pero ang iyang gilantaw nga ang iyang gipanagan-an nga Domingo na pod, kini bang matakihan na pod siya? Unsay prueba? Niya oh. Oh, niya, paminawi. Oh. Oh. Sa na Domingo mga kaigsunan, nahanapod na sila. Maglaw na po ba? Na, unsa man do? Do? Nagbantay kag Sabado. Ha? Nagbantay kag Sabado. Naa po kay gibantayan Domingo. Pero ang imong gibantayan Domingo, naa na pod ning PBCM. Kuwang na ba imong piti na pod kuan eh. Na, ang pangutana imo nang tinuyuan. Mo lagi na kita gani ka magsili, post on mong sili, ikaw ginagposa mo, gimahalangan. Ha? Nawa? Ha? Lantaw-lantaw kag Sabado, magbantay ka. Tuan na po'y Domingo bantayan nimo, kay naa na po'y tubag sa mga ministros PBCM. Wala nganong dili nimo daghanon ang imo. Nganong gamayon man nimo nga daghanon ang pangutana diyan nimo. Adios, pagklaro. Pero do, pagtug-ang tinuod. Ngano magyong Domingo imo maging hisgutan na. Una nganong gamayon ra man gid nimo kay ang tinuod. Ako lang amo lang ipabati do. Unsay rason nga ano mang nag-ingon ka man nga gamay ra imo. Unya ngano mang mulantaw magag Domingong naa na pud mi. Ngano man, nga gamay ra iya. Pasagdan ta. Si Mitchell Bendelio nga muhatag og rason, unsay rason nganong gamay ra ang iyang iisyo dinhis mga ministros PBCM paminawan ta. Yaw-yaw Bendelio kay babinaw me unsay rason ngano nga gamayon ra nimo og dili nimo daghanon kay ang tinod pasagda nato ang kining nakikatbang namo nga si Mitchell Bendelio nga dili daw niya hutdon tungod adi nga rason. Yaw paminawa. Pero focus naman. Sunod na po. Na, sunod na po. Kaya katong hutdo ni Ron, wala naman po tayo ka. Eh, ikapadayon sa sunod. Pagkaloy! Mao na! Mao day na namin kagluoy may! Mao day maingon ka gamay ra imo kay ngano man og atong hotdog wala nang po'y sunod. Ngano gamay ra kay rason? Na, tanawa mo na mo panghadlok ang Domingo. Da. Unya unsa na do? Ha? Ha? Dungagi pa ang yaw-yaw mo. Dungagi pa. Pamatud-an na ginamo sa imong sinultihan, ikaw ra po'y mubakuti sa imong sinultihan. Pamatud-an na muna. Tanawa karon. Ha? Tanawa. Ha? Ikaw ray nagtugaan. Matod pa nimo gamay rang imo. Natural kay kung atong hotdon wala na po tay isulti sunod. Agoy! Kinahoy kahoy ra man day nag-imo di. Agoy. Pagklaro ba, makigbangga gani kas mga ministros mismo, sakto kang sukod. Agoy, makigbangga na walang kaon niya, gamiton yung pagkayubitan nimo, o niya tanawa, gamay rang imo, alkansi kas, na! Pagklaro ani ba, kini imong giingon, no? Na, pagklaro, ay, klaro ha baya ni do, kini ho, pagklaro ba? Gusto na mo ni pangitao na mo ni mo, asa mo ni? Kini ho, minaw na mo ni ho, kini ho, paminawan mo mo, oh, kini, oh, Usa, Amerikano kay oh, surrender lang sa Hapon. Kay pagpabutos armas sa Amerikano, mingon mo yung armas sa Amerikano, sure, sure, sure. Balos ang Hapon, pataka, pataka, Oh, muna'y among gipangita ng sure-sure. O niya na, ah. Lahi mo tong Amerikano, kay daghan man tong. Niya ikaw, og imong ipakasama imong rason. Kanang imong magkatarungan, ilumpag sa mga rason sa mga ministros mismo, kay ginubanay man ni rason ang gihimo, karon ikaw may naguna, question, pangutana, ano ingon man ka? Nganong mo ingon ka, nga matod pa nimo? Kung atong hotdon, wa na kay isunod, sa sunod, sulti. Pastilan, pagkagamay. Do, pagtigom sa daghan nimong kuan do. Pagtigom sa mao di ay nga halos pagsugod nimo lakbitan nimo PBCM. Unya mo ingon ni ka ang amo daghan ay nasayod man di ka. Unya imong asog-asogon. Na, mao lagi na nakadakong problema pagtuon sa balik do. Pagtuon sa balik, dungagin sa na imong pagka hilabtunon do. Dungagin sa ba? Padaghana na ba? Padaghana na. Aron nga gikas pagsugod paingon sa kuan amo pong mga isyu imong hatagag pagtagad. Na. Na, diri na. Unya, mato pa na niya. Genuine kuno siya nga pa, genuine kuno siya. Karon questionon ta ni pagka genuine. Do, pagklaro. Ah, ato ni patug-anon mutugaan man ni karon. Mutugaan ni. Do, pagklaro. Kanang giingon nimong genuine ka, unya si Master PK kay di mabasa Tomas Yunis Biblia. Asa man nagikuha nimo yung pagka genuine? Sa Biblia og sa dili sa Biblia? Ato patug-ano ni. Patug-ano ta niya mutugaan man ni. Mutugaan ni. Unsaon niya pagtugaan? Ato sa pangutanon. Do, pagklaro. Kanang imong pagka genuine. Kay si Master PK man kay di man mabasa sa Biblia mato pa ni gusto man ibabasa kay kon mabasa aw. Dili PK, pero dili mabasa a PK gyud. Baka kuno ang pangutana. Pamatud-i ko nimo kaugalingon genuine ka. Asa nimo gikuha? Ang imong pagka genuine sa Biblia o dili sa Biblia? Patug-anon ta ni Bindilyo. Patug-anon ta ni mutug-ani. Mutug-ani og asa dapita. Og asa siya nahimo nga dili siya piki atong paminawon nga siya genuine. Paminawan nato mutug-an man ni siya. Now, atong paminawan ang iyang gisulti. Asa siya nagkuha og pagka-genuine? Dili sa balang kasulatan oy. Paminawan ta. Kanya, paminawan ta oh. Oh. Kung namin na genuine siya, kaya sa mga ko dito ko genuine. Genuine Pamatuloy ha. Ningon ka na di kay di ako genuine. Asa man ka nahimong genuine do? Sa Biblia dili. Paminawan ta. na magwawali sa Adventist. Ang gagong katapat sa picture, Balikan ta. Balikan ta. Kay para ma kuha na to. Nya, paminawan ta. Kung namin na genuine siya, kaya sa mga ko dito ko genuine. Genuine ko nga magwawali sa Adventist. Ang gagong katapat sa picture, piki nga Espiritu Santo ng Diyos. Okay. Kanili sa mga tawa ta, mga suko. Okay. Unsa na nabasa? Nag-ingon siya nga matod pa na niya nga siya kuno genuine. Genuine ko nga pastor sa SDA. Diha day ka sa SDA nga genuine. Di des balang kasulatan. Pamatod di ko no sa balang kasulatan pagka genuine nimo dili. Agoy maona. Diha sa SDA genuine ka. Pastor pero sa Biblia punggak na. Kanawa. Nga daw kinsa may na nagkadipo-dipo? O niya magkapamatuod ka na. Di ba nitugaan ka asa ka genuine? Di ada sa SDA. Pero kay kargas Biblia gukdon ta ka. Og debate lang gini. Atong sampulan ang mga katbang kining kanang nagsunod sa atong programa kining katbang namo. Nya. Ang tema pamatudaan niya nga si Master Pike nga Espiritu Santo kay di mabasa Tomas Winyo. Unya daw be, kay ang among pagpamatuo dili man ingon nga nagpamatuod may kini mabasa nga kini mao ni litra por litra nagpamatuod may sa dapit sa Espiritu Santo nga naas katumanan. Ana. Pero iya mang insist nga siya nga kining nga ipabasa gyud litra por litra. Ang pangutada karon, ang dili mabasa mao toy peke, ang mabasa mao nang peke. Karon kung nagpamatuod pod, nagpamatuod og mubalos na pud ko panalitan, ako'y makigdebate. Moingon ko pamatud-an ako. Nga si Mitchell Bendilio peke, dili genuine nga pastor. Di sa Biblia. Di pag-abot o pamatuod siya. Ang pangutana karon kay Biblia man. Ang among gidibatihan kadiha magsugod litra por litra. Mabasa ba? Ako, niingon siya matod pa niya dito kuno ay ang pagka-genuine pastor sa SDA. Diha na sa SDA ra. Dili na sa Biblia. Unya ngano ipamugos man nimo do? Mao nang kung ako po'y mo gamit ako, mutuo ko nimong genuine ka? Kay peke man gina bisag unsaon. Ako ning right. Pinaagis balang kasulatan ug ako kang kauntiron ana, ug ako kang balosan. Mukisi-kisi gyud ka. Asa ka tago nga genuine ka? Didto ra sa SDA. Ha? Mao man na imong rason. Ako, pastor ko, genuine ko. Kay di ako pa, genuine nga pastor sa SDA, pastor ko sa SDA, genuine ko. Unya pangutana karon kay Biblia man ang atong yaputan. Kay diha man ta nagsugod. Kay amo man karong gikuhit na karon gumikan sa imong giingon nga ipabasa gyud nga Tomas Eugenio nag-ingon si Kristo. Nga ang gipadala sa Santo Tomas Eugenio. Ako pong pangitaon nimo asa mabasa pod nga si Pastor Mitchell Bendilio genuine nga giingon sa atong Ginoong Kristo magwawali na? Ah, wala. Asa ra kutob diha ra sa SDA. Do, way pulos. Laktod ang imong topic, ang imo bitang presentation bitaw. Wala gyud. Wa gyud pastila, wa gyud pulos. Ngano man una, nagpamatuod ka. Bisas imong kaugalingon di ka kapamatuod. Ponggak ang argumento nimo bisan pag unsaon. Unsay pulos ana? Ngano man una, walay baruganan karon nga moingon nga sila dili tinuod. Kung ares PBCM, ako po do kami moingon po mi kami po'y tinuod kay ngano man dito ra pud sa mga nagtuo po sa PBC diha kang master kami po nga magwawali po naa nga kami magwawali nga nagwali sa dapit sa Santo nituo para sa mga kaubanan. Ikaw po sa imong side diha sa imong mga kaubanan tinuod ka. Pero dad-on nimo niyo pagkatinuod nga mag-enkwentro ka kay imong iindig nga didto sa dili nimo gituohan nga piki ka o na imong gamiton ang balang kasulatan nga piki tungod kay di mabasa sa Biblia. Dabi kauntiron ka ikaw mabasa. Di kini nagyapoy right gyapon ang kaatbang mo giatake sama sa PBCM. Kung maingon mi karong piki po ka. Na mao lagi na. Ha? Unya makapamatuod ka? Pastilando, mo ni giingon ako, matay maglisod man taong kag tabla oy. Ha? Binaw nako kini mo maglisod gyud kag tabla. Sus, di man gani ka makatabla. Sa di ka makapildes mga ministro sa BCM. Tanawa, angal ka na. Wa na kuy ikasulti sunod og atong hutdon. Noon sa paluwa-luma, di ka di ay kuwan eh, minus di kag sukod. Na, tanawa lagi. Na kinsa may nakadipo-dipo, kami o ikaw? Ah, magkadipo-dipo gani do ang kontra mo. Wala nagpungasi ang ihang mga argumento. Pero tanawa ka mo nagkapungasi, angal lamang gani kang daghan amo imo gamay ra. Magtutok naman gani kag Sabado, akin ang Domingo. Ang imong gibantayan Sabado kay nagsimba ka. Pero pag Domingo na napo kay gibantayan, ang gibantayan mo. Saon ka nako pagsagang ang mga ministro sa PBCM. Tanawa na. Muna gingon dungagi pa. Ipaniguro na mo. Malingaw gid ang nagsunod sa among programa. Malingaw gyud. Malingaw gyud. Lingawon gyud namo. Lingaw gyud tali sa atong binakbakay sa iri. Muna gingon sa among magtutudlo sa unang panahon. Walay lami ang boxing ug walay makig-engkwentro. Mo na giingon ni Master sa una. Ang champion nga moaway walay lami ug walay makig-engkwentro kay dili man makita ang iyahang abilidad sa iyahang natad sa iyahang pagpamuksing. Mao gyapon sa natad sa binakbakay sa ere walay lami kung wala po'y makig-engkwentro pon. Kay ikaw may niengkwentro sa mga ministros PBCM, agwantaha ang rason sa mga ministros PBCM. Ipaniguro na mo, wala may gihilabtan. Gawas lang sa nakikengkwentro na mo nga among gipabati ang iyang tingog diri sa ere. Sigurado gyud. Kini gyud. Muna giingon kapuliki gyung agi. Niya pa. Unya unsay gisulti na siya makabasa na nga genuine siya, di gyud mabasa. Unya kung moingon ko piki. Duhato nimo na do dili. Akos maglingo-lingo ka. Halos matagak ng ulo nimo. Wag lingo-lingo niya. Mabasa na ba? Ha, di gyud makabasa bisan pag unsaon. Ha? Niya pa. Unya pamatudan gid unta nimo ba? Kay ngano? Oh, sus, ang imo ra bang gisulti ra ba nindot ra ba kaayo ang imo ra bang presentasyon ra ba? Sa imo ra bang gisulti unta sa imong programa? Unsay gisulti nimo niya? Oh, paminawa na to. Kanatong tanan sa atong mga kaigalaan, no? Ubos nga igsoon, higalas kanginan, Brother Mitchell Bendilio, sa makaasa, makikuban usab kaninyo, dining matahom nga kagabihon sa Tingog sa Kamatuoran. Usa ka tulumanon nga wala gyud nagpahayag og mga bakat, kundi naa ra gyud sa balaan nga kasulatan. Salamat, salamat, salamat. Mato panibo, di magbakak. Ang tanan naa ra gyud sa balaang kasulatan. Kuidao lang ha, og naa sa walas kasulatan ha. Na. Lain na. Adios, tanawon taning genuine karon be. Di man kapamatud-an na iya pagka genuine des Biblia kay di man gibabasa. Ani ta karon sinultihas genuine tanawon ta. Unya unsay gisulti nimo do? Matod ra ba nimo ni dawat ra ba kas mga pagpamatuod sa Dios og sa kasaysayan? Atong paminawan, ha? Paminawan nato. Unsay imong gisulti? Pamatud dinhi ha, nga kini dili kay ba lang ha. Basin baya og sa ba lang nimo ni. Niya, di ra ba gyud ka magbakak sa imong programa? Paminawan ta. Nagbasa ko mga kasaysayan, nagbasa ko bersikulo, kay mo na akong nagipahayag. Kaya ano mga tino, pwede ba di ay na? Pwede eh. Unang Juan 5.9, nga pwede tang mo pamatuod sa pagpamutsul mo dawat sa pagpamatuod sa mga tao ato basahon. Ano Juan? O Unang Juan 5.9. 5:9, kaingon? 9. Kung ang pamatuod gikan sa mga tao ginadawat nato ang pagpamatuod nga gikan sa Dios labaw pa niini kay ang pagpamatuod sa Dios mao man kini nga siya nakapamatuod na mahituo siyang anak. Okay, ato. O sa lihay, pwede tang modawat sa pagpamatuod sa mga tao, munang kasaysayan. Pero mas labaw atong dawaton ang pagpamatuod nga gikan sa Dios. O sa lihay, pagpamatuod sa Dios, balaang kaso, latan, Juan 5.39. Okay. Gigamit nimong Juan 5:30 eh. 9. Karon ang pangutana karon. Atong lantawon kay nag-ingon man ka nga matod pandibo nga nag-ingon ka nga nidawat ka sa mga kasaysayan. Ha? Timan ni ha? Nidawat ka sa mga kasaysayan. Ikaw nagsulti ana. Nidawat bugkas nakasulat sa pagpamatuod sa Dios. Tanawon na to. Tanawon ta ni sukdon ta ning pagka-genuine aning tawhana kay nidawat man kuno aritas balaang kasulatan. Unsay gitambag sa balaang kasulatan kay gidawat man kuno ning Bindilyo kuno Brad. Jisrael, tanawon na to. Gidawat man kuno niya. Tanawon na to o gidawat ba gyud tinuod unsay tambag ni Pablo? Niya atong mabasa Brad Makarayo sa Episo Kapitulo 5 versikulo 4 gingon. Ayaw ninyo gawiya ang kalawayan o mga sulting binuang ang mahilas nga katistis mga butang kini nga dili angay kun dili himuan nun ninyo ang pagpasalamat. Bantay ha, panagang ha. Tanawon gani, di ba gini gini kasagang? Bisa pag-usaon? Matay. Di gyud kasagang. Ha? Di gyud kasagang. Kung panalitan bunal uno, sagang uno, ni sagang to, duha gyud makaigo. Kung saan sagang tuwas dos, ang bunal uno, ang iyang sagang numero dos. Ay, wa gyud, purting lagubuhang agi, paminahawan ta gani ni karon. Unsay kung aritas ilang basahon Brad Hernan. Diya sa Biblia, gidili ta ipagmalaway, di ta ipagbinastos. Kung diya sa ilang basahon, kay mudawat man kuno kasaysayan, kato Biblia man tong tambagan niya, tanawon ko gidawat man ni Bindilyo, ari na putas kasaysayan sa pagpamatuod gyud naa kang Mrs. White, bi tanawon na to. Na Brad Makarayo, kining basahon nila nga mga hitabo sa katapusang panahon nga ang nagsulat nini si Ellen G. White sa pahina 75 ang atong pagkabasahon. Mao kini ang atong matagad. Dili kita mogamit og bastos og makapasakit nga mga pamahayag, dili kini tugutan sa atong mga basahon. Palaon kini sila tanan gikan sa matag sinulat. Mao kana Brad Makarayo. Karon ha! Naanay kasaysayan, nag-ingon man ka ni dawat gikan kasaysayan. Ni dawat kag pamatuod sa Dios. Ni dawat kas nakasulat question. Nagsulat si Pablo nga kanang giigon nga dili magmalaway. Nagsulat naada sa basahon ni Mrs. White. Naa diha nga dili paggamit og mga malaway o mga sinultiang binastos. Question. Gidawat nimo na wala? Kung gidawat nimo sa ato pa di gina mo gaway mo gawas yung baba binastos labi na sa iyong programa sa ere kay mato pa nimo puro sa nakasulat sa Biblia. Niya kini do unsa man ni do? Ha? Unsa man niyo kini paminawa? Paminawa ni. Og nituman ba katinod niya? Sarito, Jeremio, Sarito. Giumal ka dito mas Jeremio gikas abong Yoba, ang resulta kas pag apat. Piti ang agi wala. Piti wala. Da, tanawa, niya nasagang. Muna gingon ako. Pag kami mo bunal, ang among bunal palitag uno agoy kay iyang sagang tres man, numero 3. Di lusot kayong ang numero uno bunol. Ang nahitabo, baga-abang agi piti. Tanawa, kauntira ko na. Kauntira ko no do. Bisan pag ang imong pagsagang si Piat, kay ang bunal sa imong kontra uno, o ang imong pagsagang numero 3, bisan pag mo counter ka numero 3, tanawa gani. O ma-counter ba ka? Bitubaga ko na, hilota ko na. Giunsa ba nimo ni nga nanambag man Biblia? Nga matod pa ayaw pag malaway. Nya gidawat nimo. Unya, tinuod ang imong giingon na nidawat ka kasaysayan. Ah, mo na giingon baka kun. Ah, may pag kami moingon. Kay wa man mo dawat, disulti man siya sa among gibabati karon, unya mato pa na genuine siya, unya nidawat sa kasaysayan, nagsulat si Mrs. White ya, nga nas mga panghitabo sa katapusan kapanahon ng dili pagbinastos, nagsulat si Pablo, wala mo dawat, baka kun. Kay ngano man, nisulti man siya glaway, among gibabati kaganiha. Niya, piti na. Ni apa. Nidawat sa kuno sa kasaysayan, pamatud-an na po nato nga wa gining tawanan mo dawat sa mo tino istorya ra gid ako ani. Tanawon ta sa B. Sa mga kasaysayan, sa mga gisulat diya ka Mrs. White, ipagamit ba sila o gitugutan ba sila sa magkabulag-bulag, Brad Israel? Wala. Niya atong basahon diri sa ilahang basahon mga panghitabo sa katapusang panahon sa pahina 77 gingon. Akong awhagon kadtong nagaangkon nga nagatuo sa kamatuoran sa paglakaw sa paghiusa uban sa ilang kaigsuonan. Ayaw hatagin ninyo ang kalibutan sa paghunahuna nga kita nagpalabi sa kasikbit nga kita wala magkahiusa nga dili managsama ang atong pagpanudlo. Likayi ang pagkabulag-bulag. Busa palikayan ang pagkabulag-bulag sa ato mas pagpanudlo usa ra gyud sila. Anya gidawat man kuno ni Bindilyo kay bato pa na kasaysayan dawaton man kuno na og pagpamatuod kuno. Kung mudawat tas pagpamatuod sa tao sa kasaysayan, mas labang dawaton nato ang pagpamatuod sa Dios. Tanawon tani karon ha. Dili kuno magkabulag-bulag. Sa kasaysayan sa paglantaw sa mga SD didto sa ni Mrs. White. Unsa si Mrs. White sa paglantaw sa SDA, Brad Hernan, kung atong lantawon ang ilang libro sama sa gisulat ni Mrs. White? Na Brad Makarayo, sa ila lamang gihapong basahon kininggikan sa kasing-kasing sa pahina 3 mao kini ang atong matagad sa Efeso 4 bersikulo 11. Naglista si Apostol Pablo sa lima kadagko nga gasa sa Espiritu Santo: mga apostoles, mga manalagna, mga magwawali, mga pastor ug mga magtutudlo. Ang mga Adventista nagtuo nga si Ellen G. White adunay gasa sa pagpanagna, apan ang iyang kinabuhi ug ang pag-alaga naghatag og kamatuoran sa ubang mga gasa usab. Dili ikatingala di ay nga wala niya ipakutob ang pagpaila sa iyang buluhaton sa pagkamanalagna lamang. Nagsulat siya kaniadto, "Ang akong buluhaton naglakip sa buhat sa usa ka manalagna." Bot pasabot, Brad Makarayo, admitado sila nga sa Ellen G. White usa ka manalagna sa atong nabasa. Oh, tanawa ha. Ang pagpanudlo dili kuno magkabulag-bulag. Unya ang tanang mga SDA Adventista niya nagtuo nga si Mrs. White aduna hiya sa pagpanagna. Be tan-awon ta kuno be sa ubang basahon kuno nila, Brad at Jisrael, sama sa lagda kung dunay mo magpadoktrina diha, mupili sila anang 28 ka mga doktrina diha, mga tema diha nga ilang itudlo. Ah, ang pangutana, panitas basaw sa lagda. Unsa ang ilang prinsipyo bahin sa paglantaw ni Mrs. White? Niya sa ilahang basahon nga lagda pahina sa 61 pangutana 8 tubag 8 pangutana 9 tubag 9 gingon. Unsay giingon mahitungod sa pagpamatuod ni Hesus? Tubag, bugna 19 Jis ang espiritu sa tagna busa ang katapusang iglesia kinahanglan adunay manalagna. 9 gingon pangutana. Ang hiyas sa pagpanagna giila ba sa mga Adventista del Septimo Dia? Tubag, oo. Si Mrs. Ellen G. White giila nga nakadawat ni ining hiyas sa ang iyang daghang mga sinulat nga naggibilin niya kanato nagdala sa matuod nga ilhanan nga gibutang sa Biblia sa usa ka matuod nga manalagna. Busa, sa nabasa, sa lagda, giingon, ang tanang mga Adventista del Septimo Dia nagtuo nga si Mrs. White adunay hiya sa pagpanagna og nakabaton sa hiya sa pagpanagna. Di modo, si Mrs. White giila nga siya manalagna o propeta. Nidawat man kuno si Mitchell Bendilios makasaysayan nga pagpamatuod nga iyas tao. Unya, ang pangutana do, Bendilio, pagklaro ba? Ha? Ang pagkamanalagna nga giila ni Mrs. Giilas mga tanang mga Adventista nga si Mrs. White nakabatos iya sa pagpanagna. Pagpamatuod na nga iya sa Dios, des kasulatan o dili? Ug debate pa do, punggak ng argumento mo. Ngano man? Nidawat makatinuod sa mga kasaysayan? O agoy pa, pagklaro ba? Nidawat ba ka? Ang tubag dili mo dawat. Ngano man? Sa tanang Adventista si Mendelio ray naghatag problema. Si Mendelio ray naghatag problema. Ngano man? Tungod kay ang tanang Adventista nagtuo nga si Mrs. White nakabatog hiya sa pagpanagna, pero pag abot ni Mitchell Mendelio wa na motuo. Unsay prueba? Kay kung nituo ni di na siya mo challenge. Unsa iyang challenge? Paminawan ta do, pagklaro. Bali na gini bisag unsaon do. Niya oh. Okay! Wa ko no'y mabasa, gi-challenge niya any religious program, any preacher, nga makabasa mo, nga dunay basahon nga nagtugaan si Mrs. White usa ka propeta nag-angkon. Mawala man ka mag-angkon og naggituohan siya nga nakabato siya sa pagpanagna, mag-intonsis na ta ana do. Mag-intonsis na ta og siya propeta o manalagna. Ang pangutana paglaro, manalagna dili. Ah, maura na siya. Ang pangutana karon, nganong mo challenge man ka? Kung dunay mabasa, iya po ng opinion. Ang pangutana, nidawat ka ng opinion. Sa basahon sa kasaysayan nga si Mrs. White nakabatog hiyas papanagna. Unya, ngano niingon man ka, gamatod pa nimo nga mudawat kas kasaysayan, pag abot niya, wala naman ka mudawat. Nga si Mrs. White propeta o manalagna. Kay way babasa? Ah, ang pangutana karon. Di ba na kung problema? Unya do, nidawat ka tinuod. Ngano wala ka modawat? Unsa day nagpaluyong rason? Kay dili tinuod. Ang imong giingon nga ang imong programa wa gid ka magtug-an diha og bakak, puros gyud tinuod. O di ano, unsa man kuno? Unsa man imong gisulti? Ha? Unsa imong gisulti? Ikaw nalay mo tug-an ana. Do pagklaro, pangutan-on ta ka, pagklaro. Naa ba gi panahon do nga musulti kag bakak do wala? Ha? Paminaw. Naa ba wala? Ah, atong paminawan, ikaw nalay tug-an na. Yaw-yaw ko no. Mga bitaw na nga, di sa may dili ko baka ko ng tarang tao, o niya nato pa nimo, yudyoron. Mga bitaw na nga, ang nagyod ito masahon. Daghan bisan na sa okay, daghan bisan Ano? 3-4. 3-4. Wala gayod kinahanglan maminatud-on gayod ang Dios bisan pa kung baka kon ang tanang mga tao ingon sa nahisulat. Okay. Kaya sa ray, ang tarang tao, bakakon. Ah, bakakon. Ikaw sa tarkap ng tao ka, kabaw. Oh. Tao, bakakon ka. Pagkaluoy sa kaubang tigbasa, bakakon man di ay ingos Bindilyo. Minawan ta pa. Ang karabo ng text nato, tao kabaw. Ambot. Ay, kung kailangan ako ng text. O may agdo po siyang tao, bakakon siya. Pagkaluoy sa nagtext, ingon gud ang iago ingos Bindilyo gud gipangutanan ng tigbasa. Kanang nagtext tao na dili, ingon si ambot. Kay ngano man, og moingon siya tao ingon na pud bakakon. Kay siya human naman nag-iingon nga ikaw tao ka Sister Kathleen. Oh, tao ingon siya bakakon ka. Pagkabuto na kada po nagtext na to tao na dili ingon na iyang tigbasa hadlok na. Kay ingon Bindilyo bakakon ingon siya ambot. Unsa na iyang gisulti? Pinawan ta, paniunan. Ah, karon, o sa tawag mo tambag ni Apostol Pablo, Efeso 4:25. Kay bakakon man ang tanang tao, o sa Dili unta mahadlok ang kauban. Ingon na ta ambot. Ano man ikarga Bindilyo gagalingon. Pinawan ta. Ato masahon. Ano atong klaro na? Ako sa mga panahon na. Ephesians. Ako bakakon ko. Mo na giingon, mo na nagtug-ang tinuod. Mao na tinuod. Mao na tinuod sa tanan. Gisulting Bindilyo. Way klaro. Tanawa ra. Nya sao man nimo na pagsagang do? Sanga. Sanga. Di ba? Hanguson ka. Pag-abot na, magawas dito. Domingo na sa sunod. Dila na to hotdon. Sao man yung hotdon na to ni wala kay sulti sunod. Namo lagi na pag utro sa og pagtuon, balik balik pagtuon. Duwagi sa nag imong pagkakusog mo yubit ni master. Nya liguna bang rason? Kay mina namo murag huyang ra man na dungagi. Dungagi, patabang anang imo mga texture diya. Patabang anang imo mga kuan diya, kanang imo kanang tigbasa nimo ba mo na pud unta na imong ipadalastima kay para mga gusto man ka namo apil. Gusto man ka na sila ga iapil pod. Ha? Ah, wala naman kitay oras. Sagala na lang sa balaang magtutudlo, Divine Master Tomas Junior Senior, panghinauto na to. Ang tanang mga SDA nga nagsunod, dili nato sila sila atong giatake. Si Mitchell Bendilio ra ang atong gipadapatan ani nga isyu. Ngani, atong gipabati ang tanan niya nga mga gipangyaw-yaw, wala tay gipabati nga mga tingog sa ilang mga kaubanan. Si Mitchell Bendilio ra. Sa mga sinultihan ni Mitchell Bendilio, siya ra pud mo'y naunay sa iyang gisulti. Busa sa ngalan sa among sa ngalan sa balaang magtutudlo, Divine Master Tomas Junior Senior, ug sa ngalan usab sa Executive Vice President Reverend Charlie Wenyo. Kini inyo alagad sa kanginan, Evangelista Brother Hermogenes Macarayo, uban usab sa akong kauban nga mga ministro. Kini sab niyo igsoon Evangelista Brother Ronaldo Pipi. Kini usab si Brother Jisreel Macarayo nga mimingon sa samang takna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpamina, maayong gabii kanatong tanan.